Ay, wala man na video. Gilabta ni Chucky ang ihalas sa dalagan. Ihalas gaman ako na piso. Mira pa ihalas ni kanang. Mga ihalas guys. Tanong na yung ihalas dito sa mga. Hello, good morning everyone. So today is January. Chucky, di lupogo day. Today is January 24, 2025, Friday. So, it's duty time. So, walang nagawa sa buhay. Pag mata na ko, galingkod-lingkod, draga paabot sa oras ng maligo. So, actually guys, madulhog na ko. So, ay guys, si Chucky guys, yung gilupog itong ihalas ng mungaan. Bagong ligo na si Chucky guys. Tala na. Ako ning balirok, di ko nila mama. Nadakpan man ako, di ako ang giligo siya guys. Oh, yung pala ko Chucky. Tanawan niyo ang weather kay Mexico. Yung pala ko Chucky guys. Ay, ayaw! Lalo sa kinan! Hi guys, good morning. So actually guys, na ako sa office. Na ako'y bisita guys sa Ronald. Nagatindan siya yung immersion dari guys. Immersion sa amo ang barangay. So man akong pamahaw. Among sudan kay tinabal inununan pansit og umbot sa patong uban. Now, doon sa mong gibati dire ka nag-immersion. I'm fine. It's funny? Yes. Ay! Woo! So, mag-open siya sa CCTV guys sa gahapon. Magpirma ka gahapon na. Gawin magpirma. Good morning. Parang gahapon, ha? Gahapon na ito ba? Ito na gahapon. Sa bukay. Sa kalyak niya. Pirma si Pod. Thunder. Kaya ang tuon ang gemelina nga na. Aga sa tubig. Guys, namin sa bukay. At ito guys. So, ano mo saksi ito? Noon na ito. At doon namin stop yung guys. Mamatiyot ka na guys. Yung view na rin guys. Wow! Luta oy! Indot kayo! Una atin mo ito. Next. Oh, nakatigo matilog sila. Makatigon na ito. Ina na. Pero nakasama na ina na. Kusog man. Ayaw mo tubulag sa patong banag man. Burat sagutan. 30 naman. 30 mo tutulo ko. 30 ka naman. Asa dun? Dahon. Ala, ay wag yan kay. Oh, murag nas dahon man. Nasa nga usa ka buok. Ang tagukto. Ay, tigom na. Abo pa din eh. Parang lagi lamutan. Wala ko matigugto. Ako anak ko. Iisa Oh, dito na po ba yun? Pulsa lang ang kanila rin. Pag nyangod ko na nila, pagkakuan na na. Kita na yung turo. Yangon, singit sabaw. Kamu na sa uwang. Kamu na ni, kamu. Magabi eh. Bisa adlaw gabi. Lamay ka, tambal ng hawak ng haplas. Ulian man. Ano dah? Mulai pelagir. Ini nih kamu ano? So ang sinudanan ani guys, nakamatikod ang mga lumulupi ng dapita nga naay gabasa sa tunga-tunga karsada lalom sa gemelina. So ang ilang unahon nababasin ka na siya kanang abono ra ba nga nayabo mo nang gahunob dihang dapita guys. So mga murag 6 days pa siguro ni sukad sa discovery ni jud siya as in nga na discover jud nila na ay iro nga gauwang. So niadto ang tag-iya aning gemelina nganong ning iro sige gauwang.
So niadto siya daha ang iro, gayangod ang iro. Pagyangod pod niya, pagdungo niya nawala ng iro, susukad hangtod karon wala na jud nagpakita ang iro. So ingon nila murag si San Roque dagway kuno na kay kanang tagiya ng gemelina kay dibuto siya sa San Roque ang ilang pamilya. So daghan nakatestimony nga ilahang gipahid ang tubig silang lawas guys nang ayo jud siya naay nagsakit ang hawak, naay gakiang, naay nawong nga mura ganing daghang samad-samad ba nga namula ilahang gipahiran guys na ayo jud. So daghan kay sa mga testimony. So kami ni try pod mi og are. So ang patakaran nila dire kay sa imuhang turno 10 minutes ra jud, imuha 10 minutes kay para jud maapod ang tanan ba nga maana din na makadalag siya og tubig niya mura siya inig ang 10 minutes nimo kay kanang murag duha ka white flower nga katong gamay gani. So mao to guys, experience mig ari dire. So si Carol ra ang nakadala ni sunod mobalik na lang mi kay taas pa jud ang linya ng trabaho bayami ni kalitra mig ari dire ba. So nananghid man mi. So mao to guys, salamat sa pagtan-aw.